Maayong adlaw na usab mga igsoon. Ano na sab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Martes, Oktubre 14. Ang uluhan sa itong leksyon karon mga igsoon, nag-uluhan og hinumdumi. Mga igsoon, ang uluhan sa itong leksyon medyo unique. Apan ato kining diskasan, tun-an karong orasa mga igsoon. Ang kalimot usahay maoy usa sa pinakadako nga kaaway sa pagtuo. Busa ang Dios gusto nga maghimo ta og mga handumanan, mga timaan nga magpahinumdom sa atong kasing-kasing, unsa siya ka maayo, unsa siya ka matinud-anon, unsa siya ka gamhanan mga igsoon. Karon ato ning tukyon ang kahulugan sa mga bato nga gibutang sa suba sa Jordan ug unsaon nato paghimo ang atong kaugalingong mga handumanan nga magpahinumdom sa pagkamatuod sa Dios mga igsoon. Ang atong leksyon karon mga igsoon giunahan na pud kini og usa ka pangutana gingon dinhi basaha ang Josue 4 ngano nga gisugo man sa Dios ang mga Israelita sa pagtukod og usa ka handumanan. Mga igsoon ang atong tubag aron dili nila makalimtan ang milagro nga gibuhat sa Dios. Ang mga bato mahimong timaan nga magpahinumdom sa mga kaliwatan nga ang Dios buhi ug naghimo gihapon og kahibulungan nga mga butang alang sa iyang katawhan. Mga igsoon, sa pagpadayon sa itong leksyon, ang mga bato nga gitukod ni Josue dili lang dekorasyon, timaan kini sa milagro sa Dios. Ang mga Hebro nga pulong ot nagpasabot og simbolo o handumanan nga kasagaraan nagrepresentar sa gahom ug saan sa Dios. Sama sa balangaw nga timaan sa tugon sa Dios kang Noe ug ang dugo sa haligi sa pultahan sa mga Israelita nga timaan sa kaluwasan. Ang mga bato sa Jordan nagrepresentar sa presensya ug pagkamatinud-anon sa Dios. Ang pagtan-aw sa maong mga bato nagpasabot nga ang Dios mao gyud ang nagdala kanila gikan sa pagkaulipon padulong sa kalinaw. Usa ka pahinumdom nga ang Dios dili malimtanon ug ang iyang mga saad magpabilin hangtod gyud sa katapusan mga igsoon. Ang mga pulong handumanan zikaron nagpasabot dili lang sa pahinumdom sa unahuna apan sa paghinumdom nga adunay buhat. Ang matag bato nagrepresentar sa buhat sa paghinumdom sa Dios o sa kapagtulunan mga igsoon sa mga anak og umaabot nga kaliwatan. Sa matag pagtan-aw sa mga bato kinahanglan sila makauna-huna nga gibuhat kini sa Dios. Sa atong leksyon ang mga bato usa ka permanente nga pahinumdom nga walay katapusan aron ang tanang makahinumdom nga ang Dios buhi ug ang iyang gahom magapadayon bisan pa sa sunod nga mga kaliwatan. Ang mga handumanan sa Ginoo nagtabang nga mapadayon ang pagtuo sa katawhan pinaagi sa henerasyon ug sa uban pang henerasyon mga kaigsuonan. Sa pagpadayon sa itong leksyon, ang mga kaliwatan nga mosunod kinahanglan makapangutana unsa man kini nga mga bato alang kanimo ug usa ka personal nga pagpamalandong. Mga igsoon ang matag usa kinahanglan makabaton og kaugalingong kasinatian sa Dios. Ang pagtuo dili pwede ipamana. Kinahanglan makasinati kita mismo sa gahom ug milagro sa Dios sa atong kaugalingong kinabuhi. Kung ang pagtuo mahimong personal, kinibuhi ug lig-on. Apan kung mahimong tradisyon lang, may samara kini sa usa ka porma
nga walay kasing-kasing. Mga igsoon, ang tinuod nga pagtuo mao ang paghinumdom og pagtuo sa Dios nga buhi og nagapadayag gihapon karon sa atong kaugalingong kinabuhi sa atong henerasyon, mga kaigsoonan. Ang atong leksyon naa kini siya ay katapusang pangutana nga pangutanang sa atong kaugalingong opinyon o pagsabot nining atong leksyon. Giingon din hiyo, unsa ang ubang mga handumanan, personal nga mga handumanan gikan sa imong kaugalingong paglakaw uban sa Ginoo nga makatabang kanimo sa paghinumdom kung unsa ang iyang nabuhat alang kanimo. Mo ni siya ang pangutana sa tong leksyon, mga igsoon, nga naatay lahi-lahi nga opinion o pagtubag nini. Nga tua mao kini, mga igsoon. Tingali ang usa ka panahon nga imong nasinati ang kaluwasan o milagro sa imong pamilya o panalangin nga wala nimo dahuma, kana nga mga handumanan mao'y imong mga bato sa Hordan, mga pahinumdom nga buhi ang Dios nga imong gialagaran, mga igsoon. Nga atong leksyon karon nagpasabot nga ang paghinumdom dili lang pagtan-aw sa nangagi, apan pagpadayon sa pagtuo sa Dios nga buhi. Mga igsoon, mo kini ang panapos sa atong leksyon. Una, hinumdumi nga ang Dios mao gyapon karon og sa kagahapon. Ikaduha, hinumdumi nga ang mga milagro sa Dios dili natapos dito sa Hordan. Ikatulo, hinumdumi nga ang matag bato o sa katimaan sa iyang pagkamatinud-anon. Ikaapat, hinumdumi nga ang pagtuo kinahanglan buhi o kini siya personal. Ang ikalima, hinumdumi nga ang imong kaugalingong kasinatian mahimong handumanan sa uban. Busa, ang title sa tong leksyon, hinumdumi. Kaysa dihang atong hinumduman ang gahom sa Dios, magpabilin ta nga matinud-anon og mapasalamaton sa atong paglakaw uban kaniya. Mga igsoon, magampo ta. Labing balaan og gamhanan ng mga Dios na kasketasan sa mga langit. Ginoo, salamat sa mga handumanan nga among nadala gikan sa among pakig-uban kanimo. Tabangi kami, o Dios, kami nga dili makalimot sa imong mga milagro, og himoa nga ang among pagtuo magpabilin nga buhi og personal. Kining tanan, o Dios, among ginasalig ginapasalamatan gitugyan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, nanapunta sa atong question and answer portion. Og ang imong tubag, isulat lang diya sa comment section o niya palihog na lang po kog apil, mga igsoon, sa imo ang tag-asa ka kay para makabalo tag-asa nakaabot ang atong video. No, so atong i-shout out ang pinakaduol og pinakanindot nga tubag, no. So ang pangutana mo ni, unsa ang mga bato sa Hordan nagrepresentar? Okay? So mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pagtan-aw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.